Simbahan Katoliko, kina iya og misyon. Sunod sa Santos Katolikong Simbahan, ang kredo sa mga apostol, mipuno sa kambitan sa mga santos. Kini mga pulunga, adunay duha nga kahulugan. Kambitan diha sa bala ang mga butang, sangta, o kambitan sa bala mga tao, sangti. Kining duha na an diha sa simbahan. Diha sa buhat, gilagway nga ang mga sakop sa unang simbahan, naginambitay sa bala ang mga butang, ilang gihalad ang ilang kagalingon. Sa pagtulun-an sa mga apostol, na nagambitay sa pagtuo nga gikan sa mga apostol. Sa katalimbanong kinabuhi, naghiusada sa ginoo, nagipaluyuhan sa mga karisma sa Espiritu Santo. Sa pagpikas-pikas sa pan o sa pagampo, ampo na nagambit sa mga sakramento, labi na sa bunyag, ang pultahan ngadto sa simbahan o ang Eukaristiya nga nag-amuma o naghimpit sa panag-ambit sa mga kabtangan. Nagsalusalo sila diha sa kasadya o kamatinud-anon sa kasing, -kasing panag-ambitay sa gugma. Buhat Kapitulo 2, Versiklo 42 Apan ang simbahan usab, mao ang panagimbitay sa mga taong balaan sa tulo kakahimtang. Una, kadtong nagpanaw pa dinhis sa kalibutan. Ikaduha, katong hinluan pa og ikatulo katong atuana sa kahimayaan nagsudong sa himpit nga kahayag sa Diyos mesmo. Bisan pa ni ining nagkalanlaing kahimtang ang nagambahan diha sa pagigugma sa usara ka Diyos og sa ilang isig isip mga tinunan sa orang ginoo og dinasig sa morang espiritu. Gawas pa ang usa sa mga buhi og sa mga igsoon nga nang hikatulog na diha sa kalinaw ni Kristo, wala maputol, hinunua, tungod sa makanunayong pagtuo sa simbahan, kini nagligon pinagi sa na panagambitay sa mga espirituhanong butang. Ang mga Pilipinong Katoliko tungod sa kultura, sayon nga niangay sa kaambitan sa mga santos, panagambit sa mga mihalina, diha sa usakabanay sa Dios. Ang Nobimbri 1 o 2, nga gisaulog sa Tibok Nasod Isip National Holidays, nagpakita kung giyon sa nato mga Pilipino pagmahal ang paghandom sa mga nangamatay sa tumang pagtahod, paghalad o pagampo kanila tungod kay balaanon o makaayo ang pagampo sa mga minatay. Kaduhang makabiyo, Kapitulo 12, Versiklo 46. Apan angay natong bantayan ang mga abuso, mga pagpasagad o kasaypanan nga mahimong makasulod. Ang tinud nga pagtahod sa mga santos, wala diha sa pagpilog daghang ipakita mga kalihukan kung diha sa mas mainitong pagbansay sa atong gugma. Din atong gipangita gikan sa mga santos ang panig sa ilang kinabuhi, pakigiusa o ban kanila o ang panabang sa ilang mga pangaliya. Busa samtang kita nga mga anak sa Diyos o na na usa ka diha ni Kristo, magpabilin diha sa kayusahan o paghigugmaay sa usag-usa, usa o diha sa kapagday sa Santisima Trinidad kita nagtubag sa kinahiladmang pagtawag sa simbahan sa uluhan uno atong gipasabot ang talagsaong luna sa bulahang Birhing Maria diha sa Pilipinong Katoliko. sa uluhan tres gitapos ang pagpadayag sa pagtuo pinagi sa paghulagway kang Maria panig sa pagtuo og ang uluhan jes nagpahayag sa kalambigitan ng Maria kang Kristo nga nagsukwa diha sa kasulatan og sa pagtulunan sa simbahan. Ang Birhin Maria, giila o gitahod, isip tinuod nga inahan sa Diyos og sa manunobos. Karon sa daklit atong tan-aon ang kalimbigitan ni Maria sa simbahan. Ang dibusyon ka Maria nagbukas og daghang bandhi anong relasyon talik ni Maria og sa simbahan. Pananglitan isip usa ka binuhat nga kaliwat ni Adan og giluwas ni Kristo sa labawng paagi o isip usa ka matuohong tinunan ni Jesus. Si Maria, usa ka anak sa simbahan, og ato usab nga igsuong babae. Apan ang batikanodos, midugang sa pag-ingon nga si Maria, tataw gayod nga inahan sa mga sakop ni Kristo. Sanglit may gugmaong mibulig siya sa pagpahimugso sa simbahan sa mga matuuhon sa mao ang mga sakop ni Kristo nga ilang ulo. Si Maria isip inahan sa simbahan, mao ang hulad nga sumpay sa iyang pagkainahan sa Diyos o kaabag ni Kristo sa buhat sa kaluwasan. Ato nakita sa unsang paagi si Maria na himong inahan sa Diyos, sa ato pa inahan ni Kristo sa kasaysayan, so siyang pagdawat og pagpahibalo sa anghil, kanusa ang Espiritu Santo, mukunsad kaniya. Karon ato makita nga si Maria mao ang inahan sa simbahan. Tungod kay isip inahan ni Kristo sa inahan sa ulo sa simbahan ang iyang lawas ng mistiko o busa inahan siya sa tanang sakop sa si iyang lawas sa tanan niya mga tinunan tungod niini isip mga tinunan ni Kristo o sakop sa si iyang lawas giang nato si Maria nga atong espirituhanong inahan 1 kapitulo 19 bersikulo 26 isip kaabag ni Kristos siyang buhat sa pagpanubos si Maria mibuling sa hilabihang katalagsaong paagi diha siyang pagkamasinugtanon, pagtuo, paglaom o nagdilaab nga gugma sa buhat sa manunubos. Siya atong inahan sanatan sa grasya. Ang pagkainahan ni Maria diya sanatan sa grasya, nagpadayon sa walay paghunong, sanglit, sa gipasaka siya sa langit, gula niya biyai ang iyang papil sa kaluwasan, hinunua, pinagi siyang pangaliya. Sa walay hunong, naghatag siya kanato sa mga sa kaluwasan nga dayon sa pagpasaka kaniya ngadto sa langit diha sa kahimiyaan sa lawas ug kalag si Maria nagasanag sa kalibutan hangtod mabot ang adlaw sa Ginoo Kuruhang Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 isip usa ka timaan sa siguradong paglaom o kahupayan alang sa nagpanaw nga katawhan sa Dios ang pagkainahan ni Maria og sa simbahan na hilambigit kang Kresto. Si Maria o ang simbahan nagpatinaw sa usag usa Ang ilang pagkalambigit makita diha sa ilang inahanong kinaiya sa paghatag o kinabuhi, sinunod ang hulad, pulong sa Diyos, pagtuo, pagkatao ni Kristo. Si Maria, nanganak ni Kristo nga mauang kinabuhi sa kalibutan. Ang simbahan naghatag bagong kinabuhi sa mga tao diha sa kristohanong pagpuyo. Si Maria, gilandungan sa Espiritu Santo, sa pagpahibalo sa anghel o si Kristo iyang gipanamkon. Ang simbahan gikonsaran sa Espiritu atol sa Pentecostes o si Kristo na tao sa iyang mga sakop ang simbahan. Si Maria ulay nga inahan nga sa bugos nagsalig sa Diyos dili sa tao mausab ang simbahan. Si Maria ang tinubos gitahasan nga mahimong inahan sa mga tinubos ang misyon sa simbahan mao ang pagkainahan sa mga tinubos. Ganit si Papa Pablo VI, wala magpanuko sa pagdasun nga ang kaibalo sa doktrina katolika, bahin sa mahal nga Birhing Maria, sa kanunay mahimong yawi sa tukmang nga pagsabot sa misteryo ni Kristo o sa simbahan. Si Papa Juan Pablo II, may palambo ni ining panaglambigit ni Maria o sa pagkainahan sa simbahan. Sa usa ka bahin ang simbahan nagkatun sa pagkainahan o pagkaulay gika ni Maria. Ang simbahan nakakatun sa pagtuugugma ni Maria, diya siyang pagtuman sa kabubotun sa mahan. Sa ingon, ang simbahan nahimong ulay nga inahan sa iya mismong katungod. Pinagi sa pag-alagad sa pulong og sa mga sakramento, siya nagpahimugsog mga anak nga sinagup sa mahan. Dinawat ang pulong sa Diyos diha sa pagtuo. Sa laing bahin, Siyang bagong pagkainahan diha sa Espiritu, si Maria mihangup sa matag-usa diha sa simbahan o pinaagi sa simbahan. Si Maria mao ang hulad sa simbahan sanglit siya, nagasanag sa tibok katlingban sa mga pinili isip panig sa mga bertud. Si Maria mao ang unang gisangyaw o siya usab ang unang magsasangyaw. Isip ang unang gisangyawan og gitubos. Diha sa iyang pagkalambigit ni Kristo, siya mao ang labing halandong bunga sa pagpanubos ni Kristo. Diha sa kinabuhi sa simbahan o sa iyang mga sakop, siya mao ang panigingnan sa pagtuo, isip ulay o inahan, o siya usab ang himpit nga tinunan ni Kristo. Siya mao ang bulahan sa mga babae nga tataw nga gituboy ngadto sa dilip masukod nga gitason sa dignidad ang bugtong garbo sa atong napukan nga kinaiyahan. Isip ang unang magsasangyaw, Si Maria Mao ang piniling mag-aambit sa kang Kristong pagka magpataliwala. Siya ang hulad sa pangalagad sa simbahan. Ang sulugoon sa ginoo nga nagsangyaw sa iyang pag-alagad diha sa iyang magnifikat. nakikalayon sa iyang anak aron sa pagsangyaw sa kagawasan sa tanan. Si Maria di ay ana diha sa misteryo sa simbahan isip panig-inan apan labaw paggani niya na sa pagkatinood sa iyang inahanong gugma siya nagbulig diha sa pagpakatao o pag sa mga anak sa inahang simbahan. Alang sa mga Pilipinong Katoliko, ang labing sentrong kasinatian ni Maria, inahan o panigingnan sa simbahan, mao ang iyang makanunayong panabang o panalipod, pinagis siyang inahanong pagpataliwala, di nangaliw siya alang sa iyang tanang mga anak, ang naanda mga pangayong Katoliko sa iyong kaayong litukon sa mga Pilipino. Midangup kami sa imong panabang santa ngayon sa Diyos. Ayaw isalikway ang among mga pangamuyo. Hinunua, luwasa kami kanunay sa tanang mga katalagman o mahimayaon o bulahan ng birhin. Hinumdumi o maluloy ang birhin Maria nga sukad masukad, wala pa igdungog nga may midangup kanimo. Naghangyo sa imong panabang o nangalipo kanimo nga imong gitalikdan. Maghimaya karay na, inahan sa kaluoy, kinabuhi o katamis, ikaw ang gilauman na mo, maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo, ang gihingin lang mga anak ni iba. Nagapanghupaw kami, nagaagulo o nagapanghila kami, walog nga gingluhaan. Nan among mag-alampo, ilingit mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyon o kung ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang mahal nga bunga sa tiyan mga sesos. Ay maaghup, ay maluluyon ay matamis nga Birhin Maria. Si Maria mao ang atong paniginan sa daghang paagi, ilabina diha sa iyang kinasingkasing nga pag-alagad pag o pag-sekripisyo, o nga pagtuman sa kababoton sa Diyos o ang pangandoy sa pagtabang soban mo yang gibansay sa matag adlaw sa ingon ini ang Dios miandam kaniya alang sa katapusang sakripisyo dito sa krus ang pisipito nagsulti nga kinahanglan atong tan-aon ang mga hiyas ni Maria sama sa pagtuo pagkamanghihatagon kaisog diha sa pagpahibalo sa anghel og sa paglansang ni Hesus sa krus ang iyang pagpangama didto sa kana og sa lawak ti gumanan sa wala pa ang Pentecostes, ang iyang malumo og malimahong kugma sa samang pagi si Papa Pablo VI mipatin-aw nganong si Maria tinuod gayud nga panigingnan sa mga babae sa modernong panahon. Hayag kaayo ang iyang paghimog desisyon, ang iyang gawas ng pagpili sa pagkaulay, alang sa bukos nga paghalad siyang kagalingon ngadto sa Diyos. Ang iyang pagtuaw sa ustisya sa Diyos, sa paglaban sa mga mapabsanon o glinupigan, ang iyang maiso nga pagdawat sa ilang paglayas ngadto sa hepto, sa paghingilin sa mga panggukod, batok siyang anak, o sa iyang pagpaluyo sa katilingbang apostolikanhon. Tungod ni ini si Maria angay gayod nga isipong panag-ingnan sa London, dili man gani sa matang si kanabuhi niyang gipuyan o labina sa kahimtang katilingbanon sa kulturanhon sa iyang panahon. Kung dili panig-ingnan kong giunsa niya sa iyang kagalingong pagpuyo, sa pagdawat sa kabuboton sa Diyos sa bukos o responsabling paagi, nabati niya ang pulong sa Diyos o iya kining gitagad dayon. Siya mao ang una o labing himpit sa si mga tinunan ni Kristo. kini usab pang himakak sa sayop nga huna-huna nga si Kristo mao ang paniginan sa si mga kalalakinan o si Maria ang paniginan sa si mga kababayinan. Si Kristo mao ang ginoo o manuluwa sa tanan, lalaki o babay, katong nagtamod kang Maria dihat lamang siyang pagkamalagaron o pagkamasinugtanon nga kunuhay nagrepresentar sa mga mithi sa pagkababai nakalimot nga si Kristo mao ang tinuod nga paniginan sa pagpangalagad o pagkamasinugtanon ang oo ni Maria iya kang Kristo o kini mao ang nagdala kaniya ngadto sa pakigbisog sa krus si Maria di ay mao ang katumanan sa Israel nga gibayo ngadto sa bagong ong kahalangdon sa ang pagsundog kang Kristo siya usab mao ang paniginan alang sa malalaki o mga babae ang doktrina sa simbahan, isip katawhan sa Diyos, dako kayo kalabutan sa si kinabuhing matarong kong moralidad nga katoliko. Kay kontinuod nga ang kinabuhi o grasya sa mismong Diyos, gipaambit ka nato isip sakop sa simbahan, nan ang katalimbanong sangkuanan, satanan, tinuod nga katarong, tataw kayong makita dinhi. Sa tokmang pagkasulti, doktrina sa simbahan, Nagpahimugat sa gikinahalang gibuhaton sa Kristohanong katilingban sa pag umul o tanlag nga Kristiyano. Ilabina na pinagi sa matarong nga pag-agak o paglamdag nga gitanyag sa mapagtudlo sa simbahan. ngadto sa katauhan sa Diyos, diya silang pagtubag sa mamalisud nga suliran sa katarong. Dugang paniini, ang pagtan pagtanaw sa simbahan isip sa so koranong sakramento, naghatag baruganan sa han ay sa mga sakramento, o nagpalambog binagong pagtamod sa pagsimba. Ang kabaguhan sa liturhiya, mayong pagkasukad dining bagong pagtanaw sa simbahan. Apan alabing mabungahong pag-usab nga nahimo tungod ni ining bagong pagsabot sa simbahan, mao ang paghatag sa dakong bili sa tawag nga espirituhanon sa tanang sakop sa simbahan. Ang tanan, gitawag ngadto sa usa ka kinabuhi sa tinuod nga pag ampog kabalaan nga sa an sa usakatinuod nga paggigsuod sa Ginoo dihat sa kaugalingon. kining kinabuhiya, tokbilo nato sa sunod nga mga uluhan bahin sa kanaboing sakramental sa simbahan mga pangutana ug tubag unsa ang simbahan katoliko ang simbahan katoliko mao ang katlingban sa mga babaye ug lalaki nga niusa kang Kristo o giniyahan sa Espiritu Santo ubos sa pagpangulo sa sumusulod ni Pedro o sa mga obispo ngani niusa kaniya. Sa ingon ni ini, sila nagpadayon padulong sa gingharian sa mahan, isip magsasangyaw sa mensahe sa kaluwasan alang sa tanan. Unsaon man nato pagsabot ang simbahan? Ang simbahan dili lamang usa ka tawhanong katlimbanong pundok, kun dili mao ang katawhan sa Dios nga gitawag sa tiningob, kini naglangkob sa tanan nga nadani sa kaugalingon sandurot ni Kristo o sa usag-usa o sa pakigiusa sa anak diha sa talikala sa gugma sa Espiritu Santo. Sa ingon, nahiusa nga ito sa mahan. Ang simbahan di ay usa ka misteryo, usa ka kamaturan din ana ang Diyos sa taliwala nga may sinugdanan naka-padayong kinabuhi o katapusang padulngan. Di sa man pagkalambigit sa simbahan sa Santisima Trinidad, ang simbahan una nagagikan sa walay katapusang laraw sa mahan sa kilid sa gilansa nga Kristo og nabuhi og naiusa sa pag-anhi sa Espiritu Santo ikaduha gihimo nga usa ka katlingban sa gugma nga hinulad sa may gugmaong panaghiusa sa Santisima Trinidad sa mahan anak og espiritu ikatulo gipadala sa mahan diha sa nag-alayong misyon sa anak og espiritu ikapat gitakdang usa ka katawhan nga nagapanaw padulong sa hingpit nga panaghiusa sa Santisima Trinidad didto sa langit. Isip sakop sa simbahan nakasinati ba ang mga Katoliko sa Santisima Trinidad? Sagad ang mga Pilipinong Katoliko nakasinati sa Santisima Trinidad diya silang parokya. Bisan wala makabana niini. Sila nagsimba sa Dios isip ilang amahan pinagi silang pakigiusa ni Kristo ilang manluluwas giniyahan sa grasya sa Espiritu Santo og ubo sa pagdumala silang padre kura og sa mga obispo nga mga sumusunod sa mga apostol nganong gitawag man ang simbahan karon og sakramento ang simbahan sama ni Kristo mismo gitawag og sakramento tungod kay siya usa ka timaan nga makita nga nagpakanaa sa usa ka espirituhanong kamaturan nga puno sa grasya sa tumangpulong, ang simbahan mao ang epektibong timaan nga naghiusa kanato sa Dios og sa usag usa og sa ingon na himong timaan sa atong kaluwasan unsay mga kayuhan nga mahatag sa simbahan isip sakramento isip sa koranang sakramento ang simbahan makatabang kanato sa una sa paghiusa sa makita og dili makita nga mga bahin sa simbahan kaduha sa pagpakiglambigit sa simbahan ngadto sa mga dili katoliko alang kang kinsa siya gitahasan sa pagkakahayag sa kalibutan og asin sa yuta. Ikatulo sa pagdugtong sa simbahan og ang Eucharistia diha sa pakigiusa ni Kristo og ang ikaapat sa pagigugma sa simbahan isip atong balay. Giunsa man sa kasulatan pagulagway sa simbahan sa daghang mga hulagway sa simbahan nga naa sa santos nga kasulatan, tulo ang mipatigbabaw, gingharian sa Diyos, katawhan sa Diyos, ug lawas ni Kristo. Un sa may bot ipasabot sa simbahan isip gingharian sa Dios, Ang simbahan mao ang gingharian sa Diyos nga nagauswag sa ato pa ang maayong balita sangyaw ngadto sa mga kabus. Ikaduha ang binhi nga gitanom sa hilom og ang ikatulo ang igpapatubo sa masa na ginahinay pag isa sa tanan diya silang pagpanaw padulong sa gingharian sa mahan pinagi ni Kristo sa gahom sa Espiritu Santo. Giunsa sa man sa simbahan pagkahimong bagong katawahan sa Dios ang Dios nagluwas ka nato dili lang sa tinagsa kung dili gitawag kita nga usa ka katauhan nga niusa sa pagtuo kansang una ulo mao si Kristo ang Ginoo Ikaduha, kalag nga nagpahiusa mao ang pagpuyo sa espiritu. Kung dili gitawag kita nga usa ka katawhan nga niusa sa pagtuo kansang ulo mao si Kristo ang Ginoo. Kalag nga nagpahiusa mao ang pagpuyo sa espiritu. Mga sakop mao ang mga nagtuo kang Kristo o pag-usab pinaagis sa tubig o espiritu diha sa bunyag. Gambalay maohinan ang laray hierarchy sa mga apostol nga gitukod ni Kristo o sa ilang mga sumusunod ang mga obispo o bansa sa Santo Papa isip Pangulo. Balaod, mao ang bagong kasuguan sa gugma ni Kristo. Misyon, mao ang may gugmaong pag-alagad sa isikataw o ang, isi kataw, og ang katapusang padulngan maong pag-ambit sa himpit nga katilingban sa gugma, samahan sa, sa nabanhaong anak o sa espiritu giunsa man sa simbahan sa pagkalawas ni Kristo. Pinagi sa paghatag sa Espiritu ngadto sa iyang mga kaigsuunan nga gitawag gikan sa tanang mga tao aron tigumon si Kristo naghimo kanilang ilang kaugalingong lawas nga mistiko. Ang simbahan moy usa ka matuod nga buhing lawas kan sa mga sakop na ugmad pinaagi sa bunyag diha sa kasamahan ni Kristo gipakaon sa Eucharistia sa mismong kinabuhi ni Kristo ang ilang ulo o nabuhi o naiusa sa iyang espiritu sa mga ilang kalag. Busa, makita nato dinhi nga ang lawas ni Kristo nagkahulugan sa una, yan tawhanong lawas sa dinhi pasya sa kalibutan. Ikaduha, yang yukaristikan lawas din ang iyang mahimayaong lawas persona ani agayud uban kanato. Ikatlo, yang mistikan hung lawas sa simbahan na naglangkob sa tanan niyang mga tinunan na usa kaniya isip ulo o nagaambit sa iyang kaugalingong kinabuhi, pinagis ang espiritu nga makita diha sa katilingbang gidumala sa mga sumusunod sa mga apostol. Unsa man ang mga kinayanhong ilhanan sa simbahan. Sumala sa tradisyon, ang simbahan gilagway pinaagi sa upat ka panukara mga ilhanan, matag usa kanila isip gasa o tahas, naglambigit sa simbahan ngadto kang Kristo. Kini mga ilhanan mao usa, balaan, katoliko o apostoliko. Unsay bot ipasabot sa pagmatuod nga ang simbahan usa. Bisan sa kadaghan sa masiktang kristohanon, ang simbahan usa ragyud, isip gasa diha sa iyang una, kagikan, sanglit gihimong katawhan nga usa diha sa kausa sa Trinidad o siyang magtutukod nga si so Ikaduha, kinabuhi, sanglit usa kalawas o usa ka espiritu, diha sa pagpadayag sa usa ka pagtuo o sa kapagsimba nga sakramental mahigugmaong pag-alagad sa usag usa mahigugmaong pagsugot sa baykaryo ni Kristo dinhi sa yuta giun sa man pagkatahas ang pagkausa sa simbahan isip nga sumusunod ni Kristo og sakop siyang lawas kita nga simbahan gitawag sa usa dulot sa gamot nga pag-usab sa kasing-kasing aron mabuntog ang pagabuak-buak buak gumikan sa erhiya, apostasya, og sisma, og ilabina ang atong kagalingong pagkabuwag-buwag, panagsumpaki, og panagbingkil, nga nakasiak sa makita nga panagiusa sa katawahan ni Kristo. Unsa may bot ipasabot sa simbahan isip balaan. Ang simbahan balaan isip usa kagasa gikan ni Kristo kinsa nakigiusa kaniya, sanglit iyang lawas, o nagpadala kaniya sa iyang Espiritu Santo, ginamhan sa Espiritu, ang simbahan nagbalaan sa iyong mga sako pinaagi sa pagsangyaw, mahigong maong pag alagan sa kinabuhing sakramental o sa karismatikong mga gasa. Giun sa man pagkatahas ang pagpakabalaan sa simbahan. Sanglit ang simbahan sa samang higayon balaan apan kanunay nagkinahanglang maputli. Ang iyong pagkabalaan nagauswag ngadto sa bukos nga pagkahingkod sama ni Kristo hangtod mahimo kitang usa diha sa pagtuo o kahibalo sa anak sa Dios o maumol sa mani anang himpit nga tao nga mao si Kristo diha sa bugos nga pagkahingkod atong ipadayag ang kamatuuran diha sa gugma o motubo ngadto sa paghingkod ni Kristo nga ulo diha kaniya antibuklawas tibok lawas motubo o sa kagalingon diha sa gugma Episo Kapitulo 4, Versiklo 3, Hangto 16 ang pisipito, 2 Nagpahayag ang tanan sa walay pinig, gitawag sa pagkabalaan, bisan ang tanan wala magsubay sa susamang agianan. Unsa man ang gipasabot sa pagtawag sa simbahan nga katoliko, ang simbahan katoliko o malokopon isip usa ka gasa sa ginoo tungod kay siya gipadala aron ang tanang katawhan madani ngadto kang Kristo ang ulo diha sa kay usa sa iyang espiritu apan taas usab kini sanglit ang tanan sa wala pagpinig gitawag sa misyon kana aron pagsangyaw unsay bot ipasabot sa simbahan nga apostoliko isip gasa ang simbahan apostoliko tungod kay si Kristo nagtukod kaniya ibabaw sa patukaran sa mga apostol Episo kapitulo 2 bersikulo 20 busa na siya sa ilang mga pagsaksi Matthew Kapitulo 28, versiklo 19 hangtod 20. Kining apostoli kanong karisma nagpadayon diha sa managsunod sunod ng mga obispo. isiptahas ang apostoli kanong kinaiya sa simbahan gibansay sa tanang magtutuo nga nagpadayon sa misyon nga gisalig ni Kristo sa iya mga apostol. Unsa man ang misyon nga gisalig ni Kristo sa iyang simbahan, ang simbahan nagadawat og misyon sa pagsangyaw og pagtukod sa gingharian ni Kristo og sa Dios diha sa tanang katawhan. Siya mao ang malukupong sakramento sa kaluwasan alang sa tibuok kalibutan. Ang simbahan misyonero diha siya mismong kinaiya. Sanglit siya gikan sa misyon sa anak og sa espiritu sumala sa laraw sa Dios. Busa matagsakop sa simbahan nakaambit nining maong misyon ang katungdanan sa pagsangyaw sa pagtuo. Giunsa nining misyon paglambigit sa mga Pilipinong Katoliko. Sanglit ang simbahan sa Pilipinas o sa kasimbahan sa mga kabus, ang pcp nagpahimugat sa gimbuhaton alang sa kagayan o kagawasan, isip mahinungdanong bahin sa binagong pagsangyaw si Banghilyo. Kining misyuna, ginabansay sa naglinaing pangalagad sa mga giordinahang ministro, o sa pag-alagad sa malay ko, kinsa, pinagi sa bunyag o pirma, nagambit ambit sa ka katahas ni Kristo, isip, pari, propita og hari. o hari. Unsay ipasabot sa panagambitan sa mga santos. Ang panagambitan sa mga santos, nagpasabot sa panaghiusa, sa balaang katauhan ni Kristo, katong mga nanagpanaw, katong nanagputli pa, o katong ana-ana sa himaya. Kining tataw gipadayag sa mga Pilipinong Katoliko sa pagsaulog sa Nobyembre 1 og 2. Ang panagambitan sa mga santos nagpasabot sa panagiusa diha sa mga balaang mga butang sama sa mga pagtulunan sa simbahan sa pagpuyog kinabuing hinugpong sa mga sakramento o sa paghigugmaay. Buhat Kapitulo 2, Versiklo 42 Giun sa manibirhin Maria pagkahimong anak o inahan sa simbahan, Si Maria, una, anak nga babay sa simbahan, sa iyang pagkatinubos o pagkahingpit nga tinunan ni Heso Kristo. Ikaduha, inahan sa simbahan, tungod siyang pagkainahan ni Heso Kristo o kaabag siyang buhat sa pagpanubos. Tungod siyang pagsugot sa pagkatao ni Jesus, iyang anak, miabag siya uban sa gugma sa pagpahimogso sa simbahan, kansang mga magtutuo na iusa kang Kristo nga ilang ulo isip inahan ni Kristo ang ulo sa lawas nga mistiko si Maria na himong espirituhanong inahan sa tanang mga an ni Kristo. Juan Kapitulo 19, versiklo 26. Giunsa ni Birhin Maria pagkahimong hulad mudilo sa simbahan. Si Maria gitahod isip hulad sa simbahan tungod kay siya. Una, ang unang gisangyawan o giluwas, ang himpit nga tinunan ni Kristo iyang anak panigingnan sa pagtuo, isip ulay og gipanalanginan gi labaw sa mababayang tanan ang sulugoon sa ginoo. Ikaduha, ang unang magsasangyaw uba ni Kristo sa himpit ng mituman og bisan gani karon nagpadayon pagtuman siyang papil diha sa laraw sa Diyos alang sa kaluwasan sa tanan.